Na meron sa simbahan guys, paingon. Daplin maraaling sa ikinan mo. Daplin Lake. Dili ramite sa. Dili ramite. Te. Nagkot mi guys kay kuan maron ng New Year guys, banya managkot mi ka kay. Kan? So, Ate Sos gisunod. Sos, dapat dali dati. Nagkot mi diri kon kay kuan manggod ng New Year manggod niya. New Year guys, banya managkot sa simbahan guys, tadi ka. Kuan ron nang unsa kon kadlaw. Kulis kon sa no? Kulis kon guys. Risusan nagkot ni kay duty pa ni ron to sa Minglanilla, muli pa ni sa Minglanilla Cebu. Shout out taga Minglanilla Cebu. Akong anak jud dira ga sigugot. Na masawa ra. Masawa si Liklik hay Lik. Di may simbahan nagkot, di may nagkot guys. Di may nagkot eh. Ngari-ari sa simbahan sulod guys, kay mlam kasulod sa simbahan guys, kuan ni ato ang gamay kuan guys ba ng sala ba makuhaan gamay sala nato guys. Sulod sa to simbahan guys, okay guys. Pabayan guys akin sulod ya, may simbahan guys. O tingnan niyo guys.